Uy, anong open man ang 7-Eleven 24 hours? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Nagsugod ang istorya sa 7-Eleven dito sa Dallas, Texas katong 1927. Dito sa Dallas, Texas mga ka-Nation is uso kaayo kanang gitawag na mga ice. Anuman, hindi man kayo dito ang ice tungod kay lisod kaayo ang kuryente dito. Gamay ra kayo maka-afford og kuryente o refrigerator katong panahon na 1927. Mao nang mga tao dito nagabuhat og mga ice box dito gipamutang ilang mga ice ug ilang mga produkto ug ilang mga pagkaon ug uban pa. Tungod sa kaindiman sa ice, na usa ka kumpanya ni exist ni gawas kini ang Southland Company. Kining Southland Company naga-supply ni siya nagabaligya og mga ice sa mga tao didto sa Dallas, Texas katong panahon na. Kining Southland Company na usa ka empleyado si John Jefferson Green. So kini siya nagsuggest sa iyang amo na si Joe Thompson nga ilang baligya na ice is dungagan pag uban nga produkto. Diba ilang major product is ice, so ni-suggest ni siya ang empleyado si John Jefferson Green na dungagan ni siya og mga itlog, gatas ug mga pan. So kato nga panahon itawag na ni siya og convenience store buot pasabot dili lang ice ang baligya kundi daghan na klase-klase na ang tinda na ilang gibaligya. Paglabay sa panahon, kini nga kumpanya ang Southland Company gialisdan og pangalan og Totem Store ug kini siya gigamit nila for 20 years. Og pagka 1946 katong Totem Store nahimo na dayon ang pangalan sa 7-Eleven. So ang evolution sa 7-Eleven nga pangalan naguna sa Southland Company, nahimong Totem Store ug karon nahimo na pud og 7-Eleven. Pero ang pangutana karon nganong 7-Eleven ang pangalan? Simple ra kay na siya mga ka-Nation. Tungod siya kay mag-open sila sa una alas 7 sa buntag ug manirado alas 11 sa gabii. Pero karon ang usa ka pangutana na pod nganong 24 hours open naman ang 7-Eleven. Tugod na dito sa ilang lugar sa Dallas, Texas na gitawag na football game. Kini siya dugay kay mahuman, then pag human sa duwa maadto sila sa 7-Eleven ug dito magtambay. 11 PM na siya. Ug kana siya, dugay kay manghawa ang mga tawo og tambay sa 7-Eleven. Kini siya naabta nagbuntag ug kini siya naotrohan na po sa sunod na mga adlaw. Mao nang naka-decide ang owner sa 7-Eleven na i-open na lang ilang tindahan lagpas sa alas 11 sa gabii. Pag human ato, grabe dayon ang pag-boom sa 7-Eleven, no? Grabe ang expansion nila. Ug pagka 1970, nigawas na sila sa USA. Ug kung matuoran ni ana, daghan na kay sila branch ana ng mga panahon ug paglabay sa mga panahon. Niabot na kini siya og 68,000 na mga branch sa tibuok kalibutan sa 17 pud ka countries. Ang 7-Eleven abot sa Pilipinas tungod gibit-bit ni siya gidala sa usa ka korporasyon. Kini siya ang Philippine 7 Corporation. Karon sa Philippines naa sa 3,000 ka pin nga branch sa tibuok Pilipinas. Pero ingon sila ang 7-Eleven nagikan daw sa Japan. Kana siya dili tinuod. Pero ang pangutana karon nganong nakaingon sila nga sa Japan gikan ang 7-Eleven? Kini tungod sa kadaghan pud og branch sa Japan sa 7-Eleven, no? Mas daghan pa ang branch sa 7-Eleven sa Japan compared dito sa Dallas, Texas na original na gigikanan sa 7-Eleven. Kaya sa Japan ay 40,000 kapin ang mga branch sa 7-Eleven, then sa Dallas, Texas is 9,000 lang kapin. So ang 7-Eleven hantud karon no, grabe kaayo ka boom gihapon, nagkalat na sa tibuok kalibutan. Ang lesson na itong makuha sa 7-Eleven is kung wala kay swerte diha sa usa ka lugar, pwede ka mobalhin sa laing lugar para pangitaon imong swerte ug imong success pareha sa natagamtaman ug na-experience sa 7-Eleven. Ug kana lang atong hamubo nga history sa 7-Eleven unta na mo'y na-learn sa gamay ug kini siya magamit ninyo sa unahan. Daghan kay salamat sa pagtanaw ug hangtod na pud sa sunod. Bye. Follow for more mga ka-Nation. Uy, Bisaya Channel. Ang channel para sa mga Bisaya.